Bibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na mo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Basyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Sir Paulo, maluwi ka. Wa mi laing kadangpan. Bisag asa mi paingon, nahibaw kong matutulan mi ni Sir Servando. Bangis siya. Hudon niya ang akong mga anak. Ikaw ra ang nagingon nga matultulan ka mo ni Sir Servando bisag asa mo magtago. Unsa may gusto ninyo? Sulngon hangtod kining bilya ug giapil mi? Nay, gusto na. Paulo, Hustos ng pining. Ang bilya lang ang labing luwas nga dapit alang nila. Sige na pining. Pwede mong mupuyo din eh. Dito mo sa kanhing pinag-ana ni Ricardo din sa bilya. Pwedeng gamiton sa uban nimong mga anak ang ubang bakanting bunkhouse. Salamat, Paulo. Husto si Cardo. Dili ka mo balibad na mo. Mga anak, tala mo, ipahimutang natong atong mga butang. hinaot nga nahibaw ka sa imong gibuhat. Nagkinahanglan sa nagtabang. Gipasamot mo butang sa kakuyaw ang kinabuhi natong tanan, Paulo. Labi na karon, umaabot ang inyong kasal ni Mayan. Paulo, usa ni sa mga plano ni Servando. Gibutang silang daan dinhi. Usa sila sa mga mutabang aron makasud dinhi ang mga kriminal. Hayan atol sa inyong kasal. Di mo sa tingalin eh. Maunay nahitabo ka ni Adto Paulo sa pagbunyag mo. Maunay nahitabo. Daghan ang mga tao ang naguna dinhi nga mga sakop ni Sir Servando. Maong sayo na lang alang nila ang musunod nga mga panghitabo. Dili na buhaton ni Ricardo. Sakop
siya ni Servando. Siya sa panaghatag og pahimatngon kamian. Dili daw tan si Ricardo. Di lang siya magkagawas gikan kang Servando. Tabangan ko yung pamilya. Nahibaw ko. Inikabot sa panahon. Si Ricardo ang mahimong yawi aron bayran ni Servando ang tanan niyang binuhatan. Higulan ninyong ihatag ang resignation letter ni Mian. Unya balik mo na yan. Uban na lang ninyo katog kadiyot si ni Martin sa boat builder. Gusto ko makuha ang sakyanan sa dagat sa labing madali. Kung may humanas lang daan, kana ang paliton ta. Imposible may humanas lang daan, oy. Kasagaraan na, order man yun. Ug di isa na dali mahuman. Bahala na. Basta kayo mo balik din mo. Paulo, ikaw ba? Madali-dalion kay sa imo mga desisyon, oy. Ang unsa? Ang pamilya ni Ricardo? Oo. Kilaliman ka? Kadaghanan na nila. Dako kayo ang gasto. Nagtrabaho usab sila. Magkinahanglan kitang mga tao nga magkamintinar sa dapit. Dili ni madaog pila lang ka mga tao. Unyag matinuod ang giingong nanay mo. Nga gipwisto silang daan ni Sir Servando. Para sa atong naitabo nga gipamatay mo maginikanan o gimasakir ang mga tao din Raji, may mga bata silang kauban. Maubitaw na. Disimulado ang tinuod nilang tuyo. Maubitang mo balik ka dayon. Ikaw si Martin. Ako, si Nanay, ug si Jess. Magpaniid sa atong bagong mga kauban din Si Papa? O Raji, kapilas mama mo. Ani lang una na sila. Hasta sila si attorney o si Mrs. Reyes. Hangtod ka masulbad ang tanan. Magkinahanglan ko ninyong tanan. Labi na sumaabot na mong kasal ni Mian. One big happy family, day tani. Oh, limpyo ang pagkabuhat sa krimen. Why witness? Wa tanan. Limpyo gid siya mo trabaho. Oh, pero dili sab katuhuan ka ng imong psychic powers, Paulo. Kung dili pa lang nga ako og ang uban kong mga kaubanan nga ahentes NBI may matuod nga dili kadto ang unang higayong nahitabo nimo. Magduda na ang kapulisan sa Isla Maria. Regis, may ihangyo ko nimo. Unsa man? Kung mahimo, ana lang una mo sa Villa Mariano. Kamong pamilya. Tabangin sa kughangyo kang Attorney Reyes ug siyang asawa. Ipaltaw na tong special assignment kini. Kay mao magyud ang tinuod. Aron masakpan na si Servando. Oh, gusto nito na nagkaroon po ang tibok pamilya ni Ricardo. Unsa? May katarungan nga mabalakasin na asusina nimo. Mao bitaw. Magkinahanglan kog dugang mga tao nga magapaniid sila mga lihok. Kung tinuod bang plano kini ni Sir Servando. Gidawat ko sila sa bahay aron mapadali ang kasulbaran sa krimen. Duhar na kabutan, Regis. Kung sabo sila, mapagandaman ang paglaang kang Sir Servando de Dios. Kung dili man, ug tinuod ang gihatag nga katarungan, masakpan yapon si Sir Servando tungod kay magamit na to si Cardo Batok niya. Oh, maayo ang naunaan mo. Risgo lang tuod, pero sige, mapasangil na to ang umaabot mong kasal. Aron tugutan mi sa ahensya nga mo pabilin dito para sa pag-secure sa umaabot mong kasal. Base na sab sa unang krimen nga nahitabo diha sa Villa Mariano. Daghang salamat Papa na, matinood na yun ang pagtaho ni mo na kong papa kung makasal na ka mo si Mian.
O siya balita? Natutulan mo na ba sila? Hain mo sila? Oh, Hain sila! Anong dihi mo sila kaubad o bisang sana nila? Hain sila, Cardo! Sabi niya, Mariano. O si Villa Mariano? Ha? Tuwaya. Anong tuwa man lagi? Cardo, imo di plano? Sige. Animal. Palagot sa kita imong pamilya na. Kuha sila. Kuha! Wala pa sulit ko. Sa may lesod! Naibaw ka asa na pita sekreto ang gianan dito, di ba? Naibaw si Martin, si Paolo, silang tanan. O sinahibaw na silang tanan. Apay ka rin nahibaw man! Gamugo ni Paolo. Ano kung tuntuhan ka na imong damgo ni Paolo? Yun na pa. Ano magdamgo man siya? Ay, ang buot kong ipasabot. May mga damgo siya nga mitukmas tinuod. Natutunan niya ang ginadaan kag asusina o kang mayan? Andibal, pinuod yun nga may abilidad siya. Hasta ang akong uwat sa bukton na hibaw siya. Pinuang. Gado na ka. Dadadinhi ang imong asawa, ang imong pamilya. Yan na mo? Oy, gusto na mo ang imong gusto. Nahatag na ang resignation ko. Unya, may balik na dahil mi din eh. Nanasab sila si tatay o si Reggie. Musunod ako na sila si Attorney Reyes o si Jess. May nun. Nga naman na. Nga nung kikuralan naman na dahil napita. Araw na ikalutsan sur gawa sa Villa Mariana. Muna diha ang sekreto ang gianan. Laho sa mga pangpangs bibayon. Di mo agi ang mga tulisan nga nagtulis ug mipatay sa mga ginikanan. Unsa? Gusto ko lang siguron nga way daw tang hitabo sa adlaw sa pagkasal. Ha? Nganong kari man na nabuhata? Nganong kari ato? Wa magdaho mga ginikanan. Sekreto na nilang lakturanan kung gusto silang maligo sa dagat sa panahon nga gusto sila. Nga di na kinahanglan nga mutuyok sila. Gusto ko mo agi diha. Matana ako sa dapit nga giingon mo. O sige, mas mayo nun, samtang wa pa maman. Andali, isuroy ko ikaw dito. Wow! Kanindot din eh. Di na ako hapit magdako sa Villa, pero wa ko may bawa nga may agianan lakto din eh. Oh, mga miyembro sa pamilya ni Bao. Lakip si Servando. Nga mo'y nagpabanaw sa dugo nga nanapita. Kiyong sa maman pagtultol din eh. Ang pot kong ipasabot. Bisan si tatay, wa may bawa ni ini. Ang mga konsabo ni Servando ni Bao, si Ricardo o mga kaubanan. Pero, nakatultol ka. Si Ricardo ang nagsulti ni mo? Lili, si Mamags Papa, gida ako nila din sa kundamgo. Unsa? Tanamian, mamalik na ta. Mahibong na ang mga nagtrabaho dito kung dili tang malik. Nagtuo lang sila nga nanuroy lang ta sa kakahuyan. Uy, diin mo eh. Anong dugay mo ni Malik? Yung itong mga trabahador,
Nanuhod ko naman sa kakahuyan. Sige, buhat niya dito. Bukas tinood, be? Tugaan mo, be? Kago, siyempre tuo mo. Tuo kung di yun mo manugaan. Anong gipakural mo na ni mo diha, bay? Nya, mingon to mga trabador, di ko nabutangan og hit. Ano naman, siradoon ko na ni mo. Kakahuyan, biyanas luyo. Gusto kong siguroon nga way may tabos kasala mo ni Mian. Unsa? Unya? Mian, sugot kang way matabo sa inyong kasal? Kago. Laing nag-utok ni Mura. Aw, nagoro lang ko ba? Kay, kung di ka kahimo, pwede man kong proxy. Ikaw, gid ha, Raji? Hapit na ba ako mo toong tinuod ka na ibog na ako? Panay ka mo tuo? Sa kadako sa kong sakripisyo ni mo, di nga pong ka mo tuo nga tinudaran ning ako? Ako sab, hapit ako mo to nga kinahanglan nagkulata aron mohunong ka na. Peace ba ya, peace? Di ta mag-away. Ang atong kontra, si Sir Servando. Di ta mag-away. Ikaw ang makatulog buwag para kay Mayan. Gusto ko patikitaan mo sa mismo, Cardo. Sa madugkaron, labing siguro maabot si Mayan. Gusto ko mga nabas ka mga buwag ang musugat sa pagkabot. sir. Nagaw. Gusto to rin eh. Ihatag ni kong regalo ka rin. Ano masiga man ang imong mga mata? Huwag ka ba kita ang alahas? Mahal kayo. Mahal kayo. Og dagko ang mga bato nga brilyante. Ingon yan ang bili ni Mayan sa kong kasing-kasing, Cardo. Siguro mapunta kag Mayan ang alahas. Nakasabot? Cardo, Marlin, nganong ni Aka? Kung sa malang damo. ang mayan. Dili ko makadawat ni Ana. Ang ako pamilya. Idawat sila ni Sir Paulo. Salamat. Kuhaan. Dili. Naibaw kong gikan ka na kang Sir Servando. Cardo, nganong di mo man isumbong sa mga pulis si Sir Servando? Mayo na ang kahimtang sa imong pamilya. Di na sila maunsa. Panahon na para hunungon mo ang mga krimen ni Sir Servando. Aron mo anay hulga sa kasal ni Mian og Paulo. Kasal. Sa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ni sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.